Kemerdekaan Republik dengan ketahanan sahinere Santos nagimod aksyon. Miabot ang mga pulis gawas sa buhatan sa Comelec office kagahapon. Human makadawat og impormasyon nga dunay rally nga ipahigayon ang usa ka party list group. Ilang gisita kung dunay ba kini permit to rally o wala. Lang usa ka tawo ang mahimong apektado niini. Tendili kita tanan nga mga membro o katawhan sa Pilipinas. Unang-una titignan kung may permit kasi meron tayong with the pandemic, dapat may mga sinusunod na protocols yan at dapat with approval yan from the IATF or the local government. Apan matod sa local mass struggle unit, Akbayan Party List, nga mo'y nag-rally sa tubangan sa Comelec kagahapon, doon na sila'y letter of request nga gisumitis sa City Mayor's Office may tungod sa ilang ipahigayong rally. Gina-explain ko sa ila nga nag-apply mi og permit. Under the law, pag dili aksyonan sa gobyerno ang application for a permit, the permit is deemed approved. Matod sa kapulisan, angay nga dunay permit ang sibisan kinsang grupo nga magrally aron walay dispersal nga mahitabo. Ang Comelec duna usab rekisitos una sa mga magrally. Kailangan muna nilang kumuha ng of course from the LGU ng permit, and then after ng permit from the LGU, mag-a-apply sila for approval din ng campaign activity nila sa RCCC. And then pag may approval na ang RCCC within 72 hours, no, may inform sila na okay, you are allowed to conduct the campaign activity. Well, titignan natin ang IATF resolution. There is a penal clause naman doon. They can be charged of a violation doon sa Bayanihan Act, tuhila ka, mga ganun. May mga certain provisions in the RPC na applicable naman sa kanila. Pwede silang i-charge doon. Nagpahigayon og rally ang usa ka party list group kagahapon at tubangan sa Comelec aron unta suportahan ang disqualification case batok sa presidential aspirant nga si Bongbong Marcos. Apan kagahapon usab, nagpagawas og resolusyon ang Comelec division nga nagbasura sa maong petisyon. Kent Abrigana, aim for a better life. Aim the Jensen dream. Barong Jensen.